I thought it might be in my name, a shining legacy. I thought it might be in a goal for success to follow me. I thought it might be in a plan to sail across the seas, but I didn't find what I really need. I found it all when I lost everything and gave my life to serve a risen King. I found the truth that I've been searching for. I found it all when I found the Lord. I'm letting go of all my ways that I think are best for me. I'm laying down all my ideas of what I think my life should be. I'm leaving everything I am right at Jesus' feet, for it's here I find everything I need. I found it all when I lost everything and gave my life to serve a risen King. I found the truth that I've been searching for. I found it all when I found the Lord. I found it all when I lost everything and gave my life to serve a risen King. I found the truth that I've been searching for. I found it all when I found the Lord. I found the truth that I've been searching for. I found it all when I found the Lord. I found it all when I found the Lord. I found it all. Maayong gabi, kanatong tanan, mga pinalangga nga mga kapaglaom, mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Karon ang gabi nga atong mahimong mahimamat ang Ginoo. Pinaagi na usab sa atong pagtuo ni ining nagapadayon nga series, A Walk with God. Ako sa kanunay nagaampo o nagapanghinaot nga ang matag usa kaninyo uban sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Panalanginan sa Ginoo, hatagan sa Ginoo sa kusog, sa maayong panlawas, ug panalipdan kitang tanan sa bisan unsa nga mga katalagman sa kinabuhi. Gusto namo ipaabot sa tanan namo nga mga tigpaminaw na kanunay nagasunod ni ining programa The Moments of Meditation, nga ang mga mensahe nga inyong madunggan mahimo unta kini nga panalangin sa inyong kinabuhi. Mahimo mong madasig, mahimo nga masuod pagyod ang atong relasyon diha sa Ginoo. Sa dili pa kita magasugod mga kaigsunan, gusto nako ipaabot ang akong mga pagpangumusta sa tanan nato nga mga magbubuhat, mga pastor sa nagkalain-lain nga mga distrito, maingon man sa tanan nga mga kaigsunan sakop niining dako nga kaumhan sa Zamboanga Peninsula Mission. Abot pa dito sa Basilan, sa Hulu, sa Sitangkay, sa Siasi, o sa bisan unsa pa nga lugar
nga maabot niini dili lamang dinhi sa Mindanao, sa whole South Philippine Union Conference, panbisan pagani dinha sa Visayas, natay mga kaisunan dinha nga nagasunod usab sa ato nga programa bisan pagani sa Luzon. Ako magaingon nga ang Ginoo magapadayon sa pagpakamaayo kanatong tanan. Karong gabi mga pinalangga nga makaigsunan, atong tun-an na usab ang lain nga suhito niining maong series, A Walk with God Through Humility. Kining pagkamapainomsanon, kining kinaiya o kinabuhi sa pagpaubos. Sayon kaini siya isulti. Ang pagpaubos, ang pagpailog, apan ang pagkinabuhi niini lisod. Bisan gani, ako, ingon nga usa ka pastor, akong kanunay ginaampo sa Ginoo nga tabangan ko niya, nga makabato ni anang usa ka kaayo nga kinaiya ang pagpaubos. Apan ang kinabuhi sa usa ka tawo, kanunay gyud nga magpataas, dili magpalupig, o dili siya makapailo, tungod kay anaa kaniya ang pagkamapahitason. Panatong iampo nga tabangan kita sa Ginoo. Ikaw nga naminaw karon dinha sa imuhang puluyanan, kung asa ka man dapita, hinaot nga kining maong mensahe nagikan sa Ginoo. Moabot unta sa imong kinabuhi, motuhop sa imong kasing-kasing. Aron makabaton ikaw, makabaton kita ni anang kinabuhi nga makamao mopaubos o mopailo. Atong sugdan kini sa usa ka ilustrasyon nga gusto nako ibahin diha kaninyo. Nga kanang kinabuhi nga mapainobsanon, usa ka na siya ka gasa sa Ginoo. It is a gift of God. Kaya sa akong giingon sa unahan, nga ang kinaiya o kinabuhi sa tao, dili ganahan nga mo paubos, kinahanglan nga anaa siya kanunay sa itaas. Mo hinungdan nga atong hangyoon ang balaan nga espiritu. Nga mo'y mugahom kanato, mo'y mutabang kanato, mo'y maghatag kanato sa kinaiya nga gikinahanglan nga mahimo nato kini nga kinabuhian. Ang Merriam-Webster nagaingon dinhi sa kahulugan sa humility, freedom from pride or arrogance. Adunay kagawasan gikan ni anang kinaiya nga mapahitason. Nagaingon pa gyud dinhi, nagpadayon, the quality or state of being humble. Kanang kinabuhi, kanang kahimtang nga mapainobsanon. Sa akong giingon sa unahan, dili siya kini sayon. Dili kini siya dali nga himuon unless nga ang Ginoo ug ang balaang espiritu mo'y magahatag kanato niining maong kinaiya. Ang pagpaubos ug pagkamapailubon. Si C.S. Lewis, dunay giingon dinhi, humility is not thinking less of yourself, but thinking of yourself less. Wow, nindot kayo. Nga ang pagpaubos di ay ug ang pagpailob, dili ka maghuna-una nga ubos ka, ang imong kaugalingon ubos. Apan kinahanglan nga imong una-unaon nga ang imong kaugalingon ubos kaysa uban. Matahom biya kayo kanana ang malandong ta. Kanang maghinuktok ta. Kanang maghuna-una ta nga ang demonstrasyon nga gihatag sa Ginoo nganhi kanato. Mauntay atong masunod sa atong kinabuhi. Kung imong hunaon higalag igsuon, ang gugma sa Ginoo pagkadako kayo. Siya mao'y tag-iya sa tanang butang. He is the King of Kings and Lord of Lords. Apan iyang gipaubos ang iyang kinabuhi, ang demonstrasyon nga gihatag ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa cross, mao'y maghatag kanato sa paghuna-huna nga kini nga kinabuhi mao'y angayan nato sundon. He was crucified. Gilansang siya. Usa ka Ginoo.
nga mao'y nagbuhat sa tanang butang sa kalibutan. Usa ka Ginoo nga mao'y naghatag sa kinabuhi sa tao. But he was crucified. O kana nga demonstrasyon, mga pinarangga nga mga kapaglao mo mga kaigsuunan, mao kana ang kinaiya o kinabuhi sa pagpaubos. What a demonstration of Jesus when He died in the cross. Ang balaang kasulatan makaigsunan sa Lucas 14, versikulo 11, nagaingon din for everyone who exalt himself will be humble, and he who humbles himself will be exalted. Mao kini kanunay ang magahatag unta kanato sa paghunahuna, sa pagpamalandong, sa dihang imong basahon ang balaang kasulatan, sa dihang imong ablihon ang mga bersikulo nga may maghatag kanimo og pagpamalandong. Ug isultihan kita karong gabi nga siya nga nagpataas, ipaubos, ug siya nga nagapaubos, ipataas. Usahay mamalandong ko nga ang mga pulong sa balaang kasulatan daw sukwahi kini sa gusto sa kalibutan. Sukwahi sa gusto sa tao. Sa akong giingon sa unahan nga ang tao lagi gusto magyud nga dili malupigan, gusto ang tao nga naa siya kanunay sa ibabaw sa itaas. Wala gyud magpaubos. Nga bisan pagani diha sa atong kaugalingong puloy-anan, ang bana ug asawa adunay dili maayo nga panagsinabtanay, adunay dili maayo nga relasyon tungod kay walay magpaubos. Usa ka panahon ni ana, doon ako'y gihimo nga ako ang gi-invitar nga mao'y mag-officiate sa usa ka kasal. Nya akong giingnan katong duha ka batan-on, katong gikasal. Ingon ko kon pananglit, human sa inyong kasal, ang inyong lingkuranan sa inyong balay, usa lang. Unya, panahon sa tingkaon, ako silang gipangutana, kinsa may mulingkod ni ining usara kalingkuranan. Ingon din ang asawa, simpre pastor, ako gyud mulingkod, kay ako goy, ray na ako gud ang asawa. Akong gilingi ang bana, inko ikaw, kinsa po'y mulingkod sa usa ka lingkuranan sa inyong balay, human sa inyong kasal. Ingon ang bana nga, ako'y mulingkod, pastor. Unya akong sabakon ang akong asawa, aron kaming duha makalingkod. Maunta kana ang angayan buhaton, nga walay magpataas. Walay maghuna-una nga ako mo ihawd. Ako ang profesional, ikaw wa kay grado. Apan ang balaang kasulatan makaigsunan, nagsulti kanato karong gabi nga bisan kinsa nga magapataas siyang kaugalingon, ipaubos siya. O bisan kinsa nga magapaubos, siya ipataas. Humility is one of the most important qualities that we all need as we walk with God. Wow! Sa diha nga nagbasa ko sa akong balang kasulatan, sa diha nga nagampo ko sa Ginoo, tabangi ko sa pag-andam ni ini nga maong suhito. Akong ginahuna makaigsunan nga ako mismo nagkinahanglan ni ining maong kinaiya. Humility is one of the most important qualities. Usa sa pinakaimportante nga gikinahanglan kaayo nga kinaiya o batasan sa usa ka tawo nga Kristohano. Qualities that we all need as we walk with God. Dili day pwede nga magalakaw kita nga kauban ang Ginoo, unya naa kanato ang batasan sa pagkahambugiro. Dili day maayo nga kita magalakaw nga kauban ang Ginoo, unya ang atong kinaiya mapahitaso. Higalag igsoon karong gabi, this is a reminder not only to you but including Pastor Mandalupa. We need to walk humbly before God. Kay kung ato kanang himuon makaigsunan, nagpaila kana sa atong dako nga panginahanglan sa ihang kaluoy, dako nga panginahanglan siyang grasya. Nga atong bation ang pagpaubos sa atong kinabuhi at tubangan niya.
Kay kun ato kanang himuon, mga pinlangga nga makaigsunan, we acknowledge how insignificant we are in contrast to God. Kay kun ato kini nga dawaton, kun ato kining hunahunaon, atong maila kun unsa kita kalayo kun ikumparar sa Ginoo. We realize how sinful we are in contrast to His righteousness. Sa diha nga kita magpaubos mga kaigsunan sa atong kinabuhi, sa atong sinultian, sa atong linihukan, ato mahulagway ang atong pagkamakasala kung ikumparar kita sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Ang balaang kasulatan mga kaigsunan nagasulti dinhi nga ang atong pagkamatarong kumparar sa Ginoo, we are just but filthy rags in the sight of God. Bisan unsaon di ay nato pagbinuutan. Bisan unsaon di ay nato paghinay-hinay glakaw. Bisan unsaon di ay nato pagpaningkamot. Ang atong pagkamatarong trapura at ubangan sa Ginoo. Mao hinungdan nga atong ilhon, atong hunahunaon ug atong bation sa atong kinabuhi. Kanang pagpaubos, dili pagpataas. Kinahanglan ang bana magmapainobsanon. Kinahanglan ang asawa magmapainobsanon. Kinahanglan nga ang mga anak magmapainobsanon ngadto sa ginikanan ug ang mga ginikanan magpainobsanon ngadto sa mga anak. Di kinahanglan kini mga pinlangga nga makaigsunan nga mabatnan nga maong kinaiya samtang kita nagapaabot ng dakong adlaw sa pagpadayag ni Ginoong Hesus. Wa tay angayan nga ipasigarbo. Wala tay angayan nga ipanghambog sa atong kinabuhi. Kinsa man kita, kinsa man ikaw, kinsa man ako. Números Kapitulo 12, versikulo 3. Moses was a very humble man, more humble than anyone else on the face of the earth. Si Moses, nga gitawag sa Ginoo, siya usa ka mapainobsanon nga tao. He was a very humble man before the Lord. Life of Moses, being humble does not mean being lesser to who we are today. Kanang pagpaubos, kanang pagkamapailubon, dili nabot ipasabot nga mas luoy ka kay ikumparar sa uban nga mga tao. Daghan kong nasugata nga mga tao, istorya, di na maayo nang magpaubos, pastor, kay daog-daogon ta. Dili na maayo nang magpaubos, kay kitalay binuangan. But being humble does not mean being lesser to who we are. Realizing that we are not as great as we believe, when we are aware of who we are, gifted, loved, and created in God's image, but also flawed, helpless, and totally dependent upon God. Sa dihang ato ng ilhon, ang atong kaugalingon, na dili angayan at ubangan sa Ginoo. Ato nang ipaubos ang atong kinabuhi at ubangan sa Ginoo. Atong makita kung unsa ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo nato, unya ato kining gamiton aron mahimot ang panalangin ngadto sa uban. Unya ang hulagway ni Ginoong Hesus makita sa atong kinabuhi. Nya atong maila kung unsa ang atong dako nga panginahanglan sa iyang grasya o sa iyang kaluoy. Kaya anaa naman kanato kanang kinaiya o kinabuhi sa pagkamapainobsan. Dili na ta mosalig sa atong kaugalingon nga katakos. Dili na ta mosalig sa atong kaugalingong kaalam. Dili na ta mosalig sa atong kaugalingong kahibalo.
Dili na ta mosalig sa atong profesyon kung unsa man kita. Apan kung magpaubos na ang atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing, atong makita ang dako nga panginahanglan ug kita magadipindi diha sa grasya ni Ginoong Hesus. We will naturally treat individuals with respect and be glad to see others around us prosper. Kay kung ato kining himuon makaigsunan nga magadipindi kita pinaagi lamang sa grasya ni Ginoong Hesus. Ang atong pagtan-aw sa uban. Doon na respeto pagtahod. O kita malipay nga magtan-aw sa uban nga mga tao nga milambo ang ilang kinabuhi. Mitubo ang ilang kinabuhi. Dili lang kita may mitubo. Dili lang kita mo'y nabulahan kundili bisan pa ang mga tao nga naa sa itong palibot, mitubo uban kanato, dili lang sa material nga mga butang. Panmitubo ang mga tao nga naa sa itong palibot, uban nato sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. We need to grow together. Kanag og ikaw ra gyud ang nahayahay. Ikaw lang yun ang miasinso niya ang uban nga nasa imong palibot, nagkalisod, diha magsugod ang garbo. Ako man. Naningkamot man ko, ako ramay buutan. Pansa diha nga ikaw mitubo, ug ang mga tao nga nasa imong palibot mitubo, malipay ka, ug ang Ginoo malipay, nga nagatan-aw kanimo. The story of the Pharisee and the publican. Usa ka familiar kaing sugilanon, nga atong mabasa sa balaang kasulatan. And when I read my Bible, it reminds me that we need to be humble before God. Ang Parisiyo nag-ampo siya dito sa templo. Niya pag-ampo, Ginoo, angayan ka magpasalamat nako kay nagbinuutan ko. Ang pag-ampo sa Parisiyo naingon siya, Ginoo, angayan ka magpasalamat nako nga matinumanon ko sa pag-uli sa mga ikapulo paghatag sa akong dagkong mga halal. Uy, nagpasigarbo ang Parisi. Apan ang usa ka tawo nga publican, tuas siya sa daplin, nga di gani siya muyahat siyang mata ngadto sa langit, tungod kay iyang gibati ang iyang kahimtang nga makasasala ug dili angayan atubangan sa Ginoo. Ug ang pag-ampo niining maong publican nga tawo, ingon siya, Lord, be merciful to me, a sinner. Kaluy iko, Ginoo, makasasala. Kining pagkamapainobsanon, kining pagpaubos, mao kini siya ang atbang niini, ang garbo, pride. The importance of humility is directly related to the deadly consequences of pride. Deadly consequences of pride. Kini di ay may pahitason sa sinultian lang daan, taas na kaayo, di ganahan malupigan. Sa mga desisyon, kinahanglan yun ang iyahamoy husto. Sa bisan unsang plano, kinahanglan yun nga ang iyahang gusto mo'y matuman. Mao ka na ang garbo. Apan atong hunahunaon karong gabi, mga pinalangga ko nga mga kapaglaom, nga ang gusto sa Ginoo nga makita sa atong kinabuhi, kanang kinabuhi nga mapailubon, kanang kinabuhi nga mapailubsano. Doon ay usa ka sugilanon nga akong gusto ibahin kaninyo karong gabi. Duha ka maghigala. Eskwela sila sa high school, silingan sila. Ang usa tuwa sa pobre nga pamilya, apan ang usa hayahay. Eskwela sila. Kauman silang high school. Ang pobre, katong higala nga pobre, wa makapadayon siya pag-eskwela sa kolehiyo. Apan katong usa ka higala nga hayahay ang iyang pamilya, ning padayon pag-eskwela sa kolehiyo. Laktod nga sugilanon, katong anak, katong higala nga hayahay, nakahuman sa iyang kurso, nahimo siyang abogado. Apan katong pobre, tuara sa ilahang
dapit. Ito ang nag-uma inta. Sa diha nga ang katong hayahay nga amigo na humana, abogado na siya. Na siya trabaho. Nakahuna-una siya nga mopauli silang dapit kaniadto. Kay gusto siya makikita siyang higala. Katong iyang close friend sa high school pa. Nag-drive na siya sa iyang auto. Pangita siya dito, iyang gipangita. Siya dinhi magyud dapita. Nangutana siya sa mga tao. Nailan, katong maong tao, diha mo na iyang balay. Iyang giadto. Ug tuod man, didto katong iyang higala. Tigulang nagnaw. Tungod kay bulad pirmi sa init. Pobre. Iyang gisinggitan siya, bay, kahinumdum pa kanako. Tanaw tong iyang higala, amigo. Siya, wa nako kay balo. Siya, ako tong imong higala. Uy, nagkaila sila pag-ulhab. Nagako sila, nalipay ang maghigala. Karon sige sila istorya, kumusta man ka? Ingon tong pobre, maura gihapon in taon. Wa man ko ka eskwela, may man ka kay daghan magkwarta ang imong papag mama nakapadayon. Nya karon abogado naman di ka. Ingon tong abogado, yun sabay, bisag wa ka naka-eskwela, pero tudluan ti kag sikreto aron dili ang mga tao magtan-aw nimong ubos. Kinahanglan nga bisag wa kay grado, taas gihapon ang ilang pagtan-aw nimo. Ingon tong pobre nga amigo siya nga unsa may akong buhaton ba siya. Ug maglakaw gani ka, kinahanglan tisar yun, di magduko-duko. Kinahanglan nga mag-istorya gani ka, kinang istorya nga dunay gyoy tumong, dunay unod. Hilom-hilom lang tong amigo nga pobre. Isya mao ba? Ingon tong abogado, mao na ibuhaton nimo. Miginhawag lawom katong amigo nga pobre. Tan-aw dito sa unahan, iyang gitudlo. Katong lapad kaayong basakan. Nya miingon tong pobre, isabay, nakakita ka nang naa sa unahan. Nasiga ang mata sa abogado. Siya, kakita! Basakan! Paningon tong pobre siya, unsay imong nakita sa basakan? Tan-aw na pud tong abogado. Sa basakan, humay! Ingon tong pobre siya, naakay wa makita nga akong nakita. Ning siga ang mata sa maong abogado, tan-aw na pud siya dito, siya humay ang akong nakita. Ingon ang higalang pobre, ingon siya bay. Ang akong nakita, nga wa nimo nakita, kanang humay, tan-awa. Kanang humay nga nagtugsoy lang, nag-straight, nga puti ang kulor. Humay na, nga way unod. Humay na, nga tahupon. Apan kanang humay, nga nagduko, padung sa ubos. Mao kanang humay, nga limgas, puno sa unod. Ang maong humay. Ug mihunong sa pag-istorya ang higalang pobre. Ug ang sugilon na nag-ingon, nga katong higala nga dato, katong abogado, nakasabot siya. Nga dili di ay makita lang sa hulagway pisikal nga kahimtang kung unsa ka. Apan ang tao nga adunay prinsipyo sa kinabuhi, ang tao nga adunay dignidad siyang kinabuhi, ang tao nga adunay pagpaubos siyang kinabuhi. Mao nang tao nga adunay unod ug bugat ang iyang pagkatao. Mao nay gusto sa Ginoo nga makita sa imong kinabuhi, higalang igsoon. Because pride separate us from God as we do not acknowledge and appreciate the eternal sovereignty of our Lord. Kanang garbo, kanang pagkamapaytas suon maunay magdala kanato nga malayo ta sa Ginoo. Ato biyang suhito ni ini nga maong series, A Closer Walk with God. Mo'y ako handom, mo'y akong pag-ampo, nga samtang kita magapaminaw ni ining maong simana sa atong pagtuon, magkaanam ug magkaanam unta, kaduol ug kasuod ang atong relasyon sa Ginoo. Kay kanang garbo, mauna siya'y magpalayo kanato, magpalayo kanimo
gikan sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Therefore, humility is important in the deep gratitude we hold in properly recognizing God's divinity and love for us. Importante kaayo kining pagpaubos sa kinabuhi, kanang pagpaubos sa kinaiya, kanang pagpaubos sa atong batasan. Bisan unsa kataas ang atong naabot, sa gihapon ang atong kinaiya, anaa sa pagpaubos. Pinalangga ko nga igsoon ng higala. We need to be humble before the Lord. Kay kung ato kanang himuon, mga pinalangga ko nga makaigsunan o makaigalaan, ang record sa balaang kasulatan, siya nga nagapataas, ipaubos. Ug siya nga nagapaubos, ipataas. Gusto sa Ginoo na sa atong paglakaw ni ini nga kalibutan, mahimo unta kitang panalangin sa mga tao. Dili mahimong panig-ingnan sa mapasigarbuhon nga kinabuhi. Apan maila ikaw, maila ko, nga usa ka Kristohanon nga mapainobsanon nga nag-alagad sa Ginoo. O kung ang mga tao makakita nining maong kinaiya sa imong kinabuhi, sila musunod sa Ginoo, mualagad sa Ginoo. Ug inigbalik ni Ginoong Hesus, daghan kita nga musugat kaniya ug mupuyo ni anang langit nun nga puloy-anan nga giandam sa Ginoo. Lunlun kalipay ug kanang dapit nga puloy-anan nga giandam sa Ginoo. Alang lamang ni adtong mga tao nga mapainobsanon ug mapailubon sa ilang kinabuhi. Ako kang gihangyo sa pagduko sa imong ulo magampo. Dalaygon nga Dios, karong gabi amo na usab nabati ang imong tingog. Amo na usab nabati ang mensahe. Mensahe sa pagpahinumdum. Kinahanglan kami makabaton sa kinabuhi nga mapainobsan. Tabangi kami Ginoo. Tungod kay kung kami lang sa among kinabuhi, dili mi makahimo niini. Among gihangyo ang balang Espiritu nga mao'y magapuyo sa among kasing-kasing, sa among una-una. Nga kining kinaiya o kinabuhi nga mapainobsano. Maunta ni ang kinabuhi nga mudanag sa among kinabuhi aron daghang mga tao nga makakita sa kahaya ug makaila kanimo ug mosunod kanimo. Akong giampo ang tanan nga mga kahigalaan o makaigsunan, mga kapaglaom, nga kanunay nagsunod ining programa, the Moments of Meditation. O ngayon nga simana, among gitun-an Ginoo, ang paglakaw, nga suod diha kanino. Tabangi kami. Among gitugyan ang among makinabuhi, ang matag puloy-anan nga among representahan, dawata kami nga pinasaylo. Kay amo kinigipangayo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Ako nagapusa sa ni kalibutan, ako nga nalimbungan, nawadag paglaong. Gugma sa Diyos nga hilabihan, kaluwasan akong nabatnan. Sugo sa Diyos nga mao ang gugma, aron mahisama. Karon igsoon ko, ayaw pagpalimbong sa kaaway nga nagulong. Tawga ang Diyos,
igsoon ko karon balik na kaluwasan na itagana siya lamang bugtong paglaunta sa kinabuhitan. Ang Diyos lang ang may gahong sala pagawag tangon ina paghinumduman sa langan napat na ugma sa Diyos nga hilabihan kaluwasan akong nabatnan sugo sa Diyos nga mao ang gugma aron mahisama karon igsoon ko uban ta sa langit ang dugang gihandom at tuunta karon igsoon ko uban ta sa langit ang dugang gihandom